Nagpataka ko siya. Say gani, paminaw. Ako nagsay-say ko, say-say sa reliyon mo. Nagpataka ng tawhanan ni. Ikaw may nagpataka niya. Ano sa reliyon mo? Ano ginawa ka? Ayaw magpataka. Huwag na ka. Ingo sa Biblia. Nga sa Isaya. Sa Isaya. Sa Biblia. Huwag. Karabag sa Isaya si Manalo. Si Manalo. Si Manalo pag Isaya. Si Manalo ba na? Manalo ba? Si Manalo ba na? Ang kitang na si Isaya si Manalo. Sa Biblia. Ang suko si Buwang. Ingo sa Biblia. Atong basaon. Buwang. Kitang na. Dili sili. Oo, gani. Ingo sa Biblia. Buwang. Biblia ta, Colosas 3:15. Gitawag ka mo. Saan na gitawag? Gikan pa sa una, gitawag ta ni Kristo. Asa? Sa iglesia. Sa iglesia. O sa iglesia. Ino ni Pablo, pagkumustahin ka mo, pala ang halok, ang kanang iglesia ni Kristo. Isa na yung tungkol ka ng iglesia. Ino ni Kristo sa Mateo 6:18. Susiyan kay Pao Pedro, sa ibabaw ng bato, tukoron ko ang akong iglesia, bisan ang gahong sa kamatayon, dili kayo makamuntog kaniya. O na pasanin ni Kristo sa iglesia, kayang gitugod, bisan pang kamatayon, dili kayo makamuntog kaniya. Kanaman, 1:5-28-29. Ingon ni Kristo ang Ginoo ginagsulti sa akong pagbalik. 1:5-28-29. Ang talang patay sa lugnanan, makatungog sa akong tingog, bubangon. O katong akuha, dalhon ako sa langit, tagaan akong kinabuhing walay katapusan. Katong dili ako, ingon ni Kristo, panahon sa silot. Sa silot. Dito sa nagsilaog ng kalay sa impierno. Gusto niyo, dito mo. Kung sa kitodlo ni Pablo, kung sa kitodlo ni Kristo, kitongkod, para maluwas ang tao kitawag sa iglesia. Gikan pa sa una, ang gisudlan sa mga apostol, gisudlan sa mga unang Kristiyano sa una, sa iglesia ni Kristo. Pero dili katong Karon, ni Manalo. ganong magtuman man mo sa si Manalo. Ala si Manalo, sugo sa Diyos na. Wala yung mabasa diya, wala yung mabasa. Nakasulat sa Biblia. Wala. Isaiah 41, 9, 10, 11, dili. Pagsugo ang Diyos, o sa katao, ikan sa layo nga silangan, sa mga pulo, sa kinatumyan sa yuta, asan napita? Amino, unsa napita? Ang layo nga silangan, unsang orasa mo puntat? Alauna, unsang orasa mo hayag ang Pilipinas? Alas 5 sa buntag, hayag na. Mga pulo, pila ka pulo ang Pilipinas? 7,101 ka pulo. Natuman ang tagda ni Isayas nga magsugo siya ko sa katao. Dini sa atong nasod nga Pilipinas. Dini siya nagsugo ko sa katao. Tanawang iglesia ni Kristo sa pagwali ni kay Felix Manalo. Iampo niya sa Ginoo, Amahan, asa ko mag-ulag sugo, asa ko magsugod sa akong gibuhaton. Tungod sa Espiritu Santo, asa siya nag-ulag, asa siya nag-ulag wali dito sa Punta Santa Ana. Iya lang itudlo sa mga tao. Ang mga tao dito ko dahil og simbahan o sa pangalan Iglesia ni Cristo. Muna agi ni Felix Manalo sa iyang pagka-Iglesia ni Cristo. Sugo siya sa Diyos. Nga naman, pila ka bulan ato nakatabok ang Iglesia ni Cristo. Quezon City, Timog Manila, Iglesia ni Cristo. Tama ba? Sa Roma 16 sa Roma, Iglesia ni Cristo ang gitudlo ni Pablo. Sa Manila karon, sa pagtudlo ni Felix Manalo, Iglesia ni Cristo, parihas. Unsa may gitugod ni Cristo? Iglesia. Unsay pangalan sa iglesia yang gitugod? Kadtong siya mo'y ulo o pangulo. Unsay pangalan? Na si Cristo mo'y pangulo sa iglesia. Ulusas 1:18. Si Cristo ulo sa lawas na maong iglesia. Walay laing pangulo sa iglesia ang atong Ginoong Hesukristo. Gusto mo maluwas ingon ni Cristo? Sulod sa iglesia. Unsa nga iglesia? Katong si Kristo may pangulo. Unsay pangalan? Ingon ni Pablo, pagkumusahay ka mo o balaang halok ang tanang iglesia ni Kristo. Galacia 1:22. Galacia 1:22 nakasulat. Diktot. 1:22 sa Galacia. Ingon ni Apostol Pablo, wala ko hilhi sa dagway sa mga iglesia ni Kristo dito sa Judea. Doon ay iglesia
sa Hudiya. Ingon ni Pablo, wala ko hilhi kay kato si Apostol Pablo, wala to maka-enter. Pag naapa si Kristo sa kalibutan, uban siyang apostol nga dusik apostol. Wala ka si Pablo sa paglakaw-lakaw ato. Mao to ang mga Kristiyano sa una, wala sila. Wala sila. Makakita sa nagway ni Pablo. Kung sa ingon ni Pablo, wala siya. Wala siya mailhi siya nagway. Okay, mudawat ka. Ayaw! Ikaw say-say na! Kung sa may reliyon na say-say na! Okay. Say-say! Mutana unta ko siya. Say-say na ni! Panginaw! Ako nag-say-say ko, say-say sa reliyon mo! Nagpataka ning tawhanan ni. Ikaw may nagpataka niya! Ako sa reliyon mo! Ano ginawa ka? Ayaw magpataka! Tuwang na ka! Ingo sa Biblia! Nga sa Isayas! Sa Isayas! Sa Biblia! Imo na buwang! Kalabang sa Isayas si Manalo wala! Si Manalo ba? Si Manalo pang Isayas! Si Manalo ba na? Manalo ba? Si Manalo ba na? Ang kitang na si Isayas si Manalo! Sa Biblia! Ang suko si Buwang! Ikaw sa Biblia! Atong basaon! Buwang! Kristo! Kitang na! Dili si... Oo, gani! Ingo sa Biblia! Buwang! Nga naman kitang na si... Ang ayaw mo na Kristo! Si Kristo! Si Kristo ang musunod! O niya kaya si Manalo! Hamo ba na? Sapo, madali ka! Oo, mo na! Mga anong tago siya? Okay. Initok niya sa Isayas daw na si Manalo mo'y gisugo. Wala man tayo nabasa dito nga Manalo nga gisugo. Si Kristo mo tayo gisugo sa Isayas, dili si Manalo. Mo daw na itagna. Mo daw na itagna. Gibutangan niya si Manalo mo'y gisugo sa Isayas. Ha? Pataka raman siya. Wala pa masugo si Manalo sa Isayas. Nga naman, kay si Isayas, humana pagtukod ni Kristo ang iglesia, nagtukod po siya niya, ha? Nga naman ang iyang kung manila nga ang gitukod ni Kristo, ang gitukod po ni Manalo, lahi na! Karon, ang ilang kingon nga ang iglesia ni Kristo, mao daw na gitukod ni Kristo, dili! Nga naman, wala man sila mutuong nga si Kristo Diyos. O niya, sa iglesia sa Huda, sa iglesia sa Huda, giyang ko nila nga sila daw na, pataka! Ang Huda, wala pa iglesia ni Kristo, wala pa katoliko na. Kunya may ugat ka muna. Pataka raman ka. Magbaliwali ko si Biblia. Kanang iglesia ni Kristo, panahon pa sa Huda, na iglesia ni Kristo. Ha? Galasya pa mo yung ibasa. Kung saan itong ibasa ni Musgasya? Ang mga iglesia sa Huda, sa ato ba, dunay iglesia sa unang panahon sa Huda. Ang nagyagyan ko ninyong kamo. Pataka raman ka. Kang Manalo ba na? Dili! Nga naman, kano sa palang Manalo? O niya, isa po ka punto. Ang nasa 16, Mateo 16-18, di ko dito pagkatukuron pa ang iglesia, nga niya kamatayon, dili makabuntog nini, pagkatukuron pa. Ang iglesia ni Kristo natukod naman. Sa ato ba, katong sa Mateo, dili tumaw sa ila. Nga naman, kaya ang iglesia ni Kristo, natukod na ni Manalo, ang iglesia ni Kristo, pagkatukuron pa. Ang pangutana, usa may tukuron, simbahan ba? Dili. Ang pagkatukuron na ito, nga kita karon, magatukod ang mga binuhatan, dili iglesia, mga binuhatan din ha sa patukuranan, nga mao si Kristo. Dihata magtukod kang Kristo kay siya mo'y patukuranan. Oh, nga lunging man siya nga pagkatukuron na ang iglesia. Ha? Tukuro ni Manalo? Tao ang nagtukod niya na. Mo na, mangutana unta ko siya. Di man mo dawat ang pangutana. Ngano mangutana ngano di man mo dawat ang pangutana kay di man siya katubag. Sino yung katubag, Jake? Di siya katubag. Balik ka ba Roma? Balik sa Roma. Kaya ko lang Roma. Mga Sino yung katubag, Jake? Oh, di man siya katubag sa pangutana. Bro, nangutangan sa ang reliyon. Sa daw imong reliyon, sa isay. Okay. Ang reliyon nako, kami na ang reliyon sa Biblia, kanang reliyon sa mga apostolis, nga gingon ni Pablo, nga ningon siya, ningon si Tito, nga iyang sekretary. Dili kita mangawkaw magpasilungo kita sa tuluhuan sa Dios, nga atong manluluwas. Mao na atong reliyon kanang tuluhuan sa Dios. Dili tuluhuan Manalo. Oh, unsa man ang tuluhuan sa Dios? Unsa man ang tuluhuan sa Dios? Kanang tuluhuan sa Dios, dili tuluhuan sa yawa. Kanang pagkatukuro nato nga tuluhuan sa Dios, invisible na Dios ang nagtuon niya na. Kinahanglan mo tutas ang gituhuan sa Dios. Unsa may gituhuan sa Dios? Ang gituhuan sa Dios kay mutuman ta siya gituhuan aron ta maluwas. Nga naman kay diha sa tinuhan sa Dios maluwas ta. Ang yawa dunay tinuhan, aduna pud say tinuo usay tinuhan sa yawa. Ang yawa mga pangundang sa pagpangalagad. Ang Dios dili mundang kita magpadayon ta matugpa sa
Timoteo 4:1. Unsa na, unsa mang yawa? Ingon ang yawa, dunay tuluhan ang yawa. Dunay tuluhan ng Dios. Ang tuluhan sa yawa mangundag sa pagpangalagad. Ang tuluhan sa Dios magapadayon nga ang Dios mo atong manluluwas. Kay muna atong tuluhan sa Tito 2:10. Karon, unsa man ang tuluhan sa Dios? Makita ba dili kay Dios ba na? Makita ba na? Dili kay Dios ang dito. O karon, kala bang pagturi mo? Patuto? Makita na kay patuto man. Patuto niya. Makita na kay patuto. Unsa man ang tuluhan sa Dios? Di makita na. Nga naman, invisible na. Dihata mo tuo sa Diyos. Kaya nga itong Diyos kamahalan, invisible na. Ang pagtuo nato sa Diyos, ang tuluhan sa Diyos, ang sabay tuluhan sa Diyos. Mututa nga kita. Kung nanata sa Diyos, siptita. Diyos na punta. Nga naman, kaya diha sa Diyos, naman sa tuwang templo. Ang Diyos, naman sa tuwa. Nga naman, nagkapuyo naman siya sa tuwa. Time up. 17 sa Iglesia, ikaw pinlog sa ibabaw ng bato. Basa. Tukuron ko ang akong iglesia, nakasulat, iglesia ang ito ko. Nahibalo ba ito sa kamay? Kaya sa lagay kay ako rin, musagol ba ka? Basahon na to. Kung wa pa ba ang iglesia ni Cristo, wa daw gitukod. Yan mo na ang imo. Unang Korinto 12, versikulo 28. Ayaw sa itong basahan na itong sa yaw-yaw. Ayaw na ko na, ayaw ko hilapti. Paminaw ra. Kaya ako pamahurot kong tayo. Paminaw ra. Unang Korinto 12, Unang Korinto 12, versikulo 28. Sa ako lang basahon. Para makabalo mo. Sa 12 yan yan. Unang Korinto 12, 28. Anarang mabasa mo, di mabasa. O sa iglesia, ipahimutang sa Diyos. Kinsa nagpahimutang sa iglesia? Ang Diyos. May gumus manalo. Klaro. Patunay nga si Manalo. Ingon sa Diyos, ipahimutang niya ang iglesia. Una sa tanan, apostoles. Kinsay una na nabutang sa iglesia ni Cristo, sumala sa Biblia, apostoles. Ikaduha, Mabasa ang simbahan na to. mga propeta. Ikatulo, mga magtutudlo. O na ang iglesia ni Cristo karon. Dunay magtutudlo, dunay propeta, doon na po'y mga apostol sa unang panahon. Mao ni sa Biblia, mingo siya wala pa daw. Kinsa man mga apostol? Mao ni ang unang natawag sa iglesia ni Cristo. Tao, unang gitawag sa iglesia ni Cristo, apostoles. Ikaduha, propeta. Ikatulo, magtutudlo. Tukod na John Jack. Sumala sa Biblia. Natukod. Pagtukod ni Cristo aning iglesia, ay sa siyempre. Sa pagsugod ni Cristo sa iglesia, itawag niya apostol. Uban, nagpili po siya o mga propeta. Aksang iya sa mga balita. Humana po, nagpili na po siya o gimuo niya nga mga magtutudlo. Kung unsay ang itudlo, mo po itudlo sa tao. Mo ni ang dagan. Doon na iglesia ni Cristo. Kinsa man mga tawada, mga apostol. Pila man sila kabuok. Kinsa man mga naadri na kasulat. Biblia lang ta. Biblia lang ta. O karon. Kay iglesia man Unsao man ni Kristo ni iglesia. Atong basohon. Dili ako ang dili inyo ha. Biblia ta. Dili di ako ha, dili ninyo ha. Ako na oy. Dili. Ang tag-iya sa Biblia Katoliko gud. Nara atong basahon ang Biblia. O kung sa kitudlo, nakasulat sa Episo. Sa Episo 5. 23. Episo 5. Asa kung 5 ani? 23. Sa iglesia. 23. Ay, nagising ang 5. Lagi siya. Basahon na to. Unsay nakasulat sa Episo 5, 25. Ako si 25. Ay, sa 25 magbuti ka. Kamong mga bana, higugmaan ninyo ang 23 inyong na ay pamakak. 25 akong ibasa. Ano na 23? Hindi na 23. 25 sa. Unsay ingon sa Biblia, kamong mga bana, higugmaan ninyo ang inyong masig-asawa. Maingon usab nga si Kristo nahigugma sa iglesia. On the record. Kinsay gihigugma ni Kristo? Iglesia. Ay nga isa. Ang gihigugma ni Kristo sumala sa Biblia mga higala, iglesia.
Dili niya ko ha. Kinsa man ang iglesia ani? Mao ni ang iyang gitukod. Nauna mga apostol. Oh, mao gani. Karon kay tuwa naman sa langit. Kining Biblia sundo na to ni. Unsa may nakasulat dinhi sa Epeso 5.